Hello everyone! So, kay naa may nag-comment sa ako ang mga video nga maligo daw ko. So, akong gi-accept ang yang challenge nga maligo ko og suba. So, karon ayan na lods, lemon ho. So, akong gi-accept mo ang challenge. So, ayan na. Naligo na ko diha sa suba. So, unsa day mo ang tan-aw nako nga imo man kong paliguon. So, wala ra ba ko nagpanty diha na lods. Nagkuan ra ba ko diha, nag-short ra ba ko diha nya. Makita ra ba nimo na ako ang dako kay bilbil diha o dako kay yutots. Or ba na imong makita? Unsa dahi ka lods? Wa jud ka sukad na minyo, wa ka sukad naka-encounter og mga babae nga maligo. So, yan na. Ang i-accept mo ang challenge. Ala, tanawa na akong video kung sa'yo makita ni mo diya. Maurag yun na diya. Basta makita ka diya kalimatok nga nagkuhan, naglangoy-langoy. So, yan. Ala, tanawa. Kung saan na diya. So, kuan man ko na siya guys. Kanang gasigira na siya comment sa ko ang mga video nga maligo lagi jud ko nako. So, yan. I-accept na ko yung challenge. So, kay ano man na siya guys. Sunday. So, gabran outside. So, ang ako mga bulingon is daghan man, duha jud na kasako kanang naa sa kong loyo. So, manana siya og laban ako guys. Dali ra kay ko nahuman. Kay ngano, dali ra kay laban ang suba kay imo ra nang waswasan. Pero ako ka daw ni kay di man wa man ko dalang planggana. Masa mga anod akong daw ni. So, yan. Ang kuan ka challenge sala tanawa diha kung sa imo makita na unsa man himuon ta nimong kuan Serena. Magika diha. So kay Sunday man so nakalaba jud ko guys, dali ra kay nahuman nya kay kuan man kusog man ang fluent sa tubig, so dali ra gid pud ko nahuman. So thank you kay guys sa inyong always pagtan-aw sa ako ang mga videos. So, sa inyo ang always pag-support. So, maraming salamat. And subscribe more. Thank you.